Muting ang say. Ang among say. Apan sa pinabring nga pamaagi. Uy nga po ng among pangalan. Ang nagpulang ang mga friend. Ang kalisod na among pagpuyo. Ang pagpangita sa adlaw-adlaw nga kupsumo. Ang nahimong rason kung nga na ako nagpadayon sa pagtuon. Higala, kumusta? Welcome na sa itong pagpanag-ubandir lang sa programang Kinahamnas Karaghanan ang Kukabildo with Papa Art. So for this video mga kaigsunan, atong istoryahan, atong hisgutan ug atong kukabilduhan karon kabahin aning graduation ba mga higala nga nindot yun kayo, no? As kanang achievement na sa mga bata, sa mga pagpalingkamot sa ginikanan, no? Nga makatungtong ang ilang mga anak sa stage mga higala. Unya basta mga panahon na gani nga mga kaigsunan nga dunay graduation, manggawas na gyud nang mga nindot nga mga kaagi sa kinabuhi, mga pag-antos sa mga kabataan sa ilang pagtuon mga higala, pagbalyo sa education mga kaigsunan sa ato panggitawag mga higala. Unya natandog lang jud ko aning usa ka video mga kaigsunan diin usa ka bata mga si Evelyn Mylas mga higala na pinaagi sa iyang graduation speech mga kaigsunan. Pero gikumot ahong kasing-kasing mga kaigsunan, gikumot ahong dughan mga higala naminaw sa iyang speech mga higala nga kana bitawng mga kaagi sa kinabuhi, no? Mga kasagarang makarelate ani katoryo mga pobre mga higala nga nag-agi gyud sa kapobrehon bitaw nga magsud-an lag mga sama namo kaniadto nga magsud-an lag asin, magtila og asin, no? Mga kaog saging ginamos ug unsa pa nadiha bulanghoy pa mga higala. Unya padayon gyapon nga kanang mo eskwela mga kaigsunan aron lang sa ingon ana, no? Ug madamlag makagraduate ta unya makita tag maayong trabaho. So tan-awan ni video mga kaigsunan kay natandog og medyo kumot yun akong kasing-kasing sa speech ni Mylas mga higala. Ngani ang ihang mga kauban, ang mga mismo ang mga ginikanan og mga estudyante nang hilak pod sa iyahang graduation speech mga higala. So tan-awan ninyo ni. Teachers, tribe dato, mga ginikanan, estudyante, kanatong tanan. Mario Masalo. Isang malaking karangalan po ang makapagsalita sa harapan ninyo ngayon. Hayaan ninyo kahit sandali ang kinin ko, ang segundo o minuto, upang ilarawan kung gaano kahalaga sa buhay ko o sa ating lahat ang edukasyon. Pero, bago po ang lahat, gusto ko po munang magpakilala sa inyo. Ako si Judeline Mylas, isa sa mga graduate sa Malapit Primary School. Mangod ko sa 5 ka magsuon. Ang akong mga ginikanan mao si Papa Saitong ug Mama Jocelyn. Ang trabaho sa akong papa mao ang pagtanom ug mga mais ayuda namo sa bukid. Ug uban pang mga tanom. Lagot mo nga pwede namong makaon o makonsumo sa panahon mumuod-an mi sa mugas. Ug ang akong mama motabang usab sa akong papa sa mga trabahoon sa bukid. Bisan pa sa among kawadon, malipayon gihapon ang among pamilya. Bisan sa mga panahon nga muod-an mi sa mugas ug maghilak sa kadaghan sa problema. Bulanghoy, saging. Kamuting ang say. Ang among say. Apan sa pinabring nga pamaagi. Uy nga po ng among pangalan. Ang nagpulang ang mga friend. Ang kalisod na among pagpuyo. Ang pagpangita sa adlaw-adlaw nga kupsumo. Ang nahimong rason kung nga na ako nagpadayon sa pagtuon. Kay dili lalim nga budako ko nga walay kahibalo. Para sa ako ang edukasyon ang usa sa pinaka-importante nga aspeto sa
sa kinabuhi sa tao. Kini mao ang gasa nga makahatag kanato og dakong kahigayunan para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katapos, teknikang abilidad, umura nga kaisog. Ang edukasyon sa matag higayon, makahatag kanato kaptangan niya dili matigdan. Ang edukasyon mga ang pundasyon sa atong kaugmaon. Ang Malapanit Primary School naghatag ko na magdakong pabor aron kami makalagpos unang ang sa edukasyon. Dili man nakita mo nakipagbugnaw sa kahibalon nga dapat namong matun-an para madaog mi sa amang kamangmangan o gakson ang kahibalon nga amang mahiaguman. Dili nato ikadinay nga ang pagswela dili sayon ang atong kahimtang sa pagpuyo. Mga kakulangan gamit pang eskwela, uban pang mga problema nga mao'y makaluya sa atong pagkat-un. Unsa man kalisod nato mga estudyante, ang pagskwela, mausab na ang kalisod nga anagian sa atong mga magtutudlo. Sa pagtudlo kanato, bisan pa man sa atong lugar nga layo sa kabihasnan. Sa among mga magtutudlo, ma'am ug sir, dako kayong salamat sa inyong dakong mga kanamo. Bisan pa man sa among kawadun, kakulangan, kahimtang sa among pagpuyo. Nihatag mo sa inyong dakong konsiderasyon aron kami makakatun. Gitudluan mi ninyo sa pagbasa, pagsulat, pag-ihap, pagbuhat og maayo ug ilabi na sa tanan ang mahimong responsableng bata sa among komunidad. Uban pang mga pagtulunan ang among nakatunan. Kini nga pagtulunan ang among dalahon sa sunod nga ang sa edukasyon. Ang among adtuan. Daghang salamat ug maayong buntag sa atong